Apil, ma'am. Apil sa'yo, ma'am. Wow. Ah. Ma'am. Ah. Ah. Okay, okay. Ah. Naram rin na. Apil ito ka. Wala, nilapi na si ma'am. More nagulat ni ma'am. Diya, tugtog. Sana all. Last. Aram sayang si ma'am. Ayo. Ay ma'am. Na si ma'am Eusebia. Mama, lalangita rin mo, mama. Ma, lalangita rin mo. Ma'am, may buntag ma'am. Sexy ni ma'am. Oy, na may cross lagi ma'am. Birthday ni mo ron? Oy, tayo nga sa mga hidre karon. Ay, ikaw ba si ma'am Eusebia Montibon? Ikaw ba to nag-loan sa PNB ma'am? Oh, Ano sa ka nag-loan na ni ma'am? hindi. Oo. Itong, baka nakatuig rin. Di na katuig? Na-impas na ni mo ni? Oh, karong kuan. Karong buwan na. Karong buwan na? Pila pa yung kulang ma'am? Karon lang, impas ito. Pila mong bayron kada bulan na? Ang akong pandito kwaon, ipipinto sa akong kuan na karon. Bulan? Karon. Oh, 700 alay mo kulang? Na mo ko'y nakabutang ito nga sobra pa 4,000 ang mong bayron nun. Sa, Dito sa nabili ni mga bayro nun, ma'am, wala di ka nakabayro mga pila ka bulan. hala! Naaman akong ATM dito. Ano mo itim dito? Oh, sige na kukos. Wala mo nakabutang dito, ma'am. Wala yung remittance po ba? Nakita dito sa system. Hala, Oo. gikan ni sa Dito po may gisuguro po may dito sa PNB, sa bank. mama sa PNB. Ginasuroy lang po na mo ang mga kulang, ma'am. Wala, impas ko rin buwan na. Impas ka? Akong kulang. Oh. Sa loan niya, ma'am. Sa pan, MPC. MPC ni mo kanon. O gilon. Gilodo mo. Oh. Ang kaso lang, wala gito yung mga remittance lagi, ma'am. Kulang o mga pila ka bulan. So, dalagin na mo tanan din yung mga resibo, ma'am. Di, nigikan sa PNB. Opo. Ay, wala. Kano sa ko pinakabulan mo kakatag? Nadira sa kuan ma'am, sa kinan, pwede na ito makita. Ubay-ubay mo guni, ang mga kulang. Mga 4,000 lang yun siya. Gamay naman po siya. Imposible man ka ayun. Kaya naaman dito ang ATM na ko sa PNC. Sa MPC. MPC? Oh. O, karon jud ka mahuman, wala na. Nila, oh. Pwede ka Among itim na dito, nabilin lang. Oh. Sa ato ATM nila. O, nadiri tanang resibo, gidala na mo karon tanan. Gikan sa imong mga nabayran na nimo, wala nabayran. Sa MPC? Opo. Posible kay sir. Hindi sila nagpupot sa kung kuhaan. Sila ginagdala? Saka ako, last month, nakakuha ko mail 500.
1.5 ako nakuha atong July. July. Wala. Din karon wala pa. Wala. Kay maimpas naman ko ron. Bali isahon na naghatag tanan. Dili karon mao gyud ako madawas. 1.5. 1.5. Oo. Mo lagi karon ma'am, pwede na to matanaw imong mga resibo diri kadali ma'am. Naki mga resibo ma. Dadri mga nakalista mo ko diri tanang gidala na mo karon. Din papirmahan na mo kung unsay imong bulan wa na bayaran. Pwede na to makita. Saan mo na ko makuan nga. Igoram ko dito gipita pirma. Pirma lang ka? Nya wala man ko Wala. Ay nga ako wala kumikir mo ato. Mao gani sir. Saan nila ako. Na dito gibilin lang. Wala na kay. Mo gani nakita na ko si Agtang na may cross po birthday gud ni ma'am gay. Karon. Ani na. Na pwede mo malingil sir. Mo gani timing kay ma'am ba. Pasensya jud kayo. Tanaw sa nato imo kuan diri nakalista mo tanan gud. Mga document diri ma'am. Pwede na to makita kadali. Adres sa kinaan mo gud. Pasensya ma'am. Prank lang to mama. Sugo nang gud ko nila ma'am. Oo gani, pasensya kay ma'am. Klaro ba di kay mong Agtang ba? Ano lang. Nakuratan ka ma'am? Uy, lakay. Sugo rin ito nila ma'am. Bidado ang may baon. Kantasan na to, happy birthday. Ang ganda na mo. Okay, blow the candle ma'am. Yeah, happy birthday. Asa yung mga anak ma'am? Asa? So, ikaw ma'am sa may birthday wish nimo kay ma'am. Ang wish ko kay mama, ay natagam sa kinabuhi. Kaya kami talang magsoon. Pasalamat bigda ko. Kami talang igsoon karon kasi nabot jud mi nga ma-successful mo ang birthday sa akong mama no. Kani para ni sa iya mga apo kani nga surprise. Amo po mga anak, lahi po namong surprise sa iya gihapon. Amo gani siyang lipayon kay siya na malag isa nga mo ang gi kuan sa kinabuhi intaw kay patay naman akong papa mo niya. Tanan namong pagmahal, kung maghatag mo sa akong mama tanan kay tungod, di po tungod niya, wala akong may mainani po. Mga pinanggaan, ginamo siya. Ay, I love you, mama. So, kisa pa. Ikaw sir. Akin na anak, kinamanguran, Akin mura ni. Oh, kinamanguran. Birthday wish nimo sir. Manguranan Sa imong pa na, mama. Happy birthday kayo ma. Ang wish niyo ko padayon ta happy wish na magka-isa tanan na good health lang ma. Salamat. Okay. Asa pa uban? So, ikaw sir, sa may birthday wish nimo saya sir. Unta si Lola tagapag ka ng taas kinabuhi imsong alawas. Love kina ko ni Lola. Love you happy birthday. Okay. Dagang kay followers do. Happy birthday, bye. I love you. So, kato lang? Wala na lain? Happy birthday, ma. Salamat sa tanan, ma. Happy birthday. Ikaw dong. Igit si Lola. Hoy, happy birthday. Andiyan na sa ma'am. Okay, kanis si ma'am pa isa. Kada, oh. Kira na ay.
birthday card ni Charlie. Long life. Yatag ni Charlie. Asa mo wala na? Mora to, ma'am? Ikaw, ma'am, mo sa may maingan mo sila ha, ma'am. Manapa-surprise ni karon. Salamat kayo mga anak nga ni kuan yun mo sa kong birthday. Salamat kayo labi sa kong mga apo. Salamat kayo nga inyo ko gi surprisean nga ingon ini wala jud ko nagdahom nga na ako. Ako'y makuha ingon ani nga higayon. Salamat kayo mga anak. Mga apo, salamat kayo sa tanan. Labaw sa atong Ginoo. Ang katala? Katala, ma'am? Oh, love kay Lula, love, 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 love. Love kay Lula, love. Okay, happy birthday!